Kinsay diri na kaingon na og kung makabalik lang gyud ko sa akong past, daghan kay kog usbon. Pero paminawa ko ha, kung mobalik ka simuhang past nga parehas gyapon nimong auto, mindset og experience sa una, murag maurag gyapon nimong buhaton. Sakto ba? Kita man gyud, murag tag movie director ighuman sa salida. Ighuman sa salida diha pa ta mo ingon, ay sayop da itong eksena. Siyempre, sayo na kay nahuman naman. Ka journey, usa sa pinakadako nga kala sa energy sa tao, dili trabaho, dili negosyo, dili traffic, kundi ang sigig balik-balik og replay sa mga desisyon sa una. Murag Netflix nga usara ka salida ang ginatan-aho kada adlaw. Sigig replay, replay. O kabalo ka unsay problema? Wala man gyud tay mabago ana. Kay ang past dili na replay button. Lesson section na. Mabitaw usahay makahunahuna ta kung wala lang unta nako gi-invest didto. Kung wala lang unta ko nisalig atong tawhana. Kung wala lang unta ko niundang. Pero ka journey, kinsa man diri ang wala pa nasayop? Bisag si Google gani. Usahay masayop gani sa directions. Ikaw pa kahawg ako. Ang tinuod, ang decision nga imong gisayangan karon, mao to ang pinakamaayo nga nahimo nimo gamit ang impormasyon nga naa nimo niadtong panahona. Karon nga naa na kay experiences, syempre murag bright na kayo ta. Murag expert na ta mo comment sa atong kaugalingon. Pero ang experience man good, teacher na siya. Ug usahay bayad po na siya o kasagaran mahal kayo ang tuition fee. Usahay pinaagi sa kapakyasan. Usahay pinaagi sa luha. Usahay pinaagi sa sayop nga desisyon. Pero tanawa ang nindot nga parte. Ang lesson mas importante kaysa pagkawala. Kaya ang kwarta mawala pero makabalik pa. Ang negosyo mapildi pero makabangon ka. Ang relasyon mahimong maputol. Makakita kag bagong chapter pero kung nagaka-cut-on ka, dili na mawala. Tanawa ang mga successful nga negosyante. Dili sila successful kay wala sila masayop. Successful sila kay wala sila nagpuyo sulod sa ilahang sayop. Nakatumba sila pero nibangon. Nakatumbag balik pero nibangon gihapon. Murag bata nga nagkat-on og lakaw. Imagine kung ang bata niingon, nahulog ko ganina, dili na ko mulakaw. How basin hangtod karon, gakamang gihapon bisan dako na. Mao pud ta. Usahay gusto nato mahimong successful. Pero dili nato dawaton ang proseso sa pagkat-on. O ka journey, ayaw